Hello guys, sudah jemay sa DJ nga ubing, tatay palagpapaputok niya. Mareng-reng-rengan na garo ka makigkig-tutak, garo ka katakatawa pa yung piman. Uray ka man humanda ka kanyak. Humanda ka kanyak dayjay, garod niya. Shakti, kas-kas ta mga ubing Shakti, kuko mga ubing, tatay ka palagpapaputok. Ay, shit. Shakti, subo ko mga ubing. Gariman. Ay, shit. Pagtalangan bilang na daw. Ano tayo dyan? Anya tatangakwa nga aldaw? Christmas? Christmasan, diba? So, ano garod ti kwa? Ampay mga New Year. Agkwa na garod si bugnak ko maiti kwa. Painom ko madagil karakan mo. Ampay mga New Year. Ampay ti alkay. Parang ti alkay. Nagbaon pa tagpa po to. Kasul-sul kung tatay ka pa lang ako ko